Gibalik na ang registration sa mga botante diha sa mga opisina sa COMELEC. Sa Mandawi City, gidag sa kini sa mga tao. Ano ang report ni Nico Sereno? Ikaduhang adlaw karon sukad ni resume ang voter registration sa mga COMELEC offices. Sa gawa sa ilang opisina sa Mandawi City, taas-taas ang linya sa mga tao nga nagpaabot sa ilang turno. Kining grupo sa mga batanon migamit sa kagayunan nga karon magparehistro kay wala sila face-to-face classes. Na may chance na kanang duol ka ba? Nya, nasa ko'y kauban. Nga na pa-register. Oo, Ano importante man magparehistro? para makabotar, para mapili og leader. Gihangop sa city election officer ang interes sa mga tao nga magparehistro. Kagahapon lang sa day 1, kapin sa 500 tanan ang narehistro sa dakbayan sa Mandawi. Gidawat karon sa COMELEC ang tanang mga botante, new registrants lakip ng SK, reactivation, transfer gikan sa laing lugar ug correction of entry. Nakatabang sa dang information dissemination kay adto pa lang August gikuwangan gid sila sa napo kadlaw. So gusto gid sila nga makahibaw dayon kanang sa ang sunod nga rehistro. Bukas ang COMELEC offices Lunes hangtod sa Sabado. Mulanat ang registration hangtod Mayo sa sunod tuig. Preparasyon kini para sa barangay ug SK elections karong 2026. Murag ang tanang tao karon tungod sa mga nahitabo ganahan sad nga kana they want to let their voice be heard unya unsa man natong butar kundi taka rehistro so magsugod sa gyud ta sa rehistro. Unya kana sad they're also excited nga it's going to be barangay SK elections. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.